kanatong tanan. Matag Biyernes Santo, atong pagasugdan ang kasaulugan nato sa liturhiya nining solemne nga adlaw diha sa pagpamalandong sa 7 kakatapusan nga mga pulong ni Jesus ang atong manluluwas sa dihang nagbitay siya sa krus nga ato nga mabasa diha sa Ebanghelyo. Ato kini nga gihimo ang nindot kaayo nga tradisyon sa hataas na nga panahon karon sa daghan na nga mga henerasyon. Ang atong pagpamalandong sa 7 palabras sa atuang Ginoong Hesukristo mag-andam kanato sa dako nga kahulugan ug maampuon nga paghandom sa liturhiya nato karong adlaw nga mao ang kasakitan ug kamatayon ni Jesus. Jesus is the Word of God made flesh. He is human like us, except that He does not have our sinfulness. Thus, His words are human, expressing the truth of who we are, the truth of our human condition, the truth of our profound, often forgotten and ignored longing for God. We thirst for God. We hunger for God. Ug mao kana nga sa tuwang pagpamati nini karong tuig sa Biyernes Santo nga mamalandong kita sa 7 kakatapusang pulong ni Jesus. Manghinaut ako nga mamati kita nga mapasalamaton tungod kay kadtong mga pulong sa usa kasulundon o masinugtanon nga anak sa Dios atong manluluwas. Hinaut unta nga mamati kita sa lawom nga paglaom ug pangandoy nga ang pulong sa tuang Ginoong Hesus mamahimo unta nga tinuuray nga atong pulong. Nga unta kining mga pulong mamahimo nga atuang pulong ug unta kining mga pulong magdala kanato nga masuod kita kang Hesus ang atong manluluwas. Please stand. Let us pray. Heavenly Father, we, your people in the Diocese of Mati, are gathered today, Good Friday, in our homes to listen and to reflect on the 7 last words of your Son, Jesus, before He died on the cross. We ask you to send your Holy Spirit into our minds, into our hearts, and into each one of us in this assembly, so that we, aided by the speaker's words and reflection, may experience the saving power of your love in the suffering, death, and resurrection of your Son, Jesus. All this we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. Ang una nga pulong. Amahan, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat.
Ang muhatag sa pamalandong sa una nga pulong mao si Reverend Marlon Regetilio, diakono nga anasign sa San Nicolas de Tolentino Cathedral. Ato karong paminawon ang pamalandong bahin sa una nga pulong. Manglingkod. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa pagabot nila sa dapit minganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus, wang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo, ang usa sa iyang wala. Unya, mingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mashitab mahibalo sa ilang gibuhat. O gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ato karong paminawon ang pamalandong bahin sa unang pulong nga batbaton ni Reverend Marlon Regetilio, diakono nga na-assign sa San Nicolas de Tolentino Cathedral. Maayong hapon sa tanan. Aduna ko'y nahinumduman katong bata pa ko. Sa kada bulan sa Mayo, ganahan kaayo ko kay tungod mao kini nga bulan na peak na sa summer vacation. Ug apil na pud ni ana, fiesta sa abon GKK, birthday nako, ug labaw sa tanan kay Flores de Mayo na pud. Kay tungod, usaman kabulan ang Flores de Mayo, isa pud mi kabulan na sige og dalag bulak. Mauna na nahugot pud ang bulak sa among balay. So ang gibuhat namo, nanguha mi og bulak sa among silingan, aron dalon namo sa kapilya. Ug sa dihang nakit-an mi sa among silingan, og miingon siya, Pasayloon in taon mo sa Ginoo, mga bataa mo, sa inyong pagpanguhag bulak. Ug amo pud siyang gitubag, Ayla, mangayo mi og bulak, among ihalad sa Ginoo. Diha na mananghid, kay nasakpan naman. Nakahinumdum ko sa kaninga eksperyensya kay tungod sa giingon sa among silingan. Pasayloon unta mo sa Ginoo, mga bataa, sa inyong gibuhat na pagpanguhag bulak. Gipasaylo mi sa among silingan, kay tungod bata palagi, cute pug ko sa una, ug chubby pod. Sa akong eksperyensya, nakaamgo ako og kapasayloan, kay tungod gi-excuse man sa maong silingan. Maupod ni ang tuno ni Jesus sa krus, ang unang pulong niya. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang kini na pulong nagpamatuod sa iyang pagpanudlo sa katawhan. Ingon siya, labi na sa iyang pagampo nagihatag sa tua. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug sa punto nga nagbitay na siya sa krus, human siya nakasinati og pagbudhi, paglimod, pagbiay-biay, kasakit ug uban pa, nakasulti pa jud siya sa maong pulong.
Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Apan ang kini napulong gayud, adunay lawom na kahulugan, a very unique and a very beneficial sa ato ng mga tao. Ingon pa sa panglantaw sa moral theology, adunay kriteria ang pagpasaylo. Kinahanglan, abli ang kasing-kasing na makig-uli sa nasad-an ug wala kini pagdumot ug pagpanimalos. Ingon pagani ni Father Carl SVD sa iyang libro na Christian Ethics, and I quote, "As long as the offending party, ang nakasala, does not acknowledge the fault and guilt of his or her behavior, no pardon is possible." End of the quote. Kung kini ang atong basihan, kinsa in town ang maluwas. Ug si Kristo aware sa kini na realidad. Ug tungod niini namulong siya. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Tungod sa kaninapulong, gihatagag komento pod ni Father Carl SVD, nag-ingon siya, Jesus takes the possibility and even considered that the offender, kita na makasasala, is acting more or less out of ignorance. Naglihok na dili kumpleto ang kabubuton, which will reduce or possibly even exclude personal guilt. Sa pagbuhat sa tao ani, the offending party, which is God, requires greater understanding and forbearance, even if not a renunciation of all resistance. Kay tungod ang tao na mulihok na dili kumpleto ang iyang kabubuton, makapagamay kini sa gimbuaton sa sala. Ug tungod ni ana, ang nasad-an kinahanglan na musabot sa nakasala. Sa pagsulti ni Jesus niini, gibutang taniya sa Diyos nung kaluoy sa Amahan. Imbis kita na makasasala ang dapat moduol sa Diyos ug mangayo ug pasaylo, ang Diyos ang mingsabot. Kini nahimong posible kay tungod sa krus ni Jesus sa mga pulong pagani ni Pope Benedict XVI sa iyang sulat na encyclical letter Deus Caritas Est. And I quote, "God does against himself, his love against his justice. He reconciles his justice and love." End of the quote. Kay tungod, ang gugma sa Diyos is bestowed in a completely gratuitous manner without previous merit. Kay tungod, ang iyang gugma nagapasaylo. Mauni ang giigo sa pag-ampo ni Jesus. Giigo niya ang pagkasentro sa Diyos, that God does against himself, his love against his justice. Pagkanindot pamalandungan kininapulong. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug tungod niini, ang pagpangayo ni Jesus ug pasaylo sa iyang amahan ug sa pagkamatay niya sa krus, ang Diyos nakigdeal sa tao not on the eyes of justice, but instead on the eyes of mercy and love. Ang kaluoy kay dili ang pagkatakos sa tao nga mudawat sa maong tinagdan, apan gihatag kini masking dili siya takos. Ug tungod si Jesus ang nangayog pasaylo sa amahan, ang mga tao kay tungod wala sila mahibalo sa ilang gibuhat, ang first na pulong ni Jesus, ato karong pamalandungan ang atong relasyon sa atong kauban, especially sa kabuhatan. Pero makapangutana kita,
Ngano man kinahanglan natong pamalandungan ang atong relasyon sa creation or sa kabuhatan. The possible answer could be, kay tungod si San Pablo miingon sa iyang sulat sa taga-Roma that the whole creation has been groaning in labor pains until now, and not only the creation, but we ourselves. Dili lang kita ang nag-antos, kundili apil na pod ang kabuhatan. Sa sinugdanan, ang kabuhatan nagpadayag sa pagkamaayo sa Dios ninhi agin sa ato ang tanan. Ang kabuhatan mao'y nag-remind sa tao sa iyang relasyon sa kada usa. Kay tungod makita sa tao sa kabuhatan ang perfectly interweaving relationships sa kada usa. Ug dayag kini sa kanta ni San Francisco de Assisi dito sa iyahang poem or sa iyang kanta nga adunay title na Laudato Si Mi Signore. Kung diin gitawag niya ang adlaw og brother ug ang bulan sister. Ang paglihok sa tao sa kabuhatan dili man puros dautan. Nagdala pud kini og maayong epekto sa kinabuhi sa tao ug sa iyang gipuy-an. Ug kung kini nagdala ug nagpromote sa iyang dignidad isip binuhat sa kasamahan ug lagway sa Dios, maayo kini nga butang. Pero tungod gipalabiman sa tao ang iyang pagkamakasasala, kini na relasyon sa kabuhatan naguba. Naguba kay tungod wala nahiluna ang kasing-kasing sa tao. Ug tungod niini adunay reaksyon ang kabuhatan. Tataw kini sa atong realidad karon na panahon. Gikan sa pagpamutol sa kahoy, pagpamuldos sa mga kabukiran, paggamit sa nagkadaiyang kimikal, pag-abuso sa dagat, pag-abuso sa mga kahayupan ug uban pa, hangtod na wala na nagtubag ang pagtrabaho sa tao sa iyahang mga basic needs. Instead, ang iyahan na lang desire ug ang iyahang wants. Then, the reality lies ahead that man wala nasayod sa kung unsa ang iyang gusto. Ang resulta kay ang reaksyon sa creation. Tungod sa pagpamutol sa kahoy, adunay pagdihili sa yuta. Tungod sa pag-abuso sa kadagatan, adunay paggamay sa mga similya sa isda ug uban pa. Ug tungod sa sobra nga paggamit ug pagsunog sa karbon, ming-init ang kalibutan na may resulta sa pagkausab sa panahon. Ug tungod sa kainit sa kalibutan, adunay mga dagkong kalamidad na mihapak sa atong kinabuhi. Mingguba sa atoang komunidad ug mingpatay sa daghang mga kinabuhi. Ug sa panahon na ingon niini na ang nahitabo, daghan day ang maghilak. Asa na ang Dios? Gisulutan ba yun kita sa Diyos? Asa na ang simbahan? Pasanginlan dayon nato ang Diyos. Di lang ba pwede na kita lang sa mga tao ang mangutana, giunsa nako ang akong relasyon sa kabuhatan? Ato dayong pasanginlan ang Diyos. Dili nato basulon ang Diyos because it is illogical to think that the Creator will also be the destroyer. It cannot be at the same time and the same manner. Kung tan-awon nato kini sa filosofiya, kini kay usa ka dakong sala sa principle of non-contradiction. Ang Diyos nagasustain sa kinabuhi ug nangayo kita niining kinabuhi. Apan kita nakalimot na kada aksyon sa tao, kada aksyon nato adunay reaksyon ang kalibutan. Dili nato kalimtan na kitang mga tao parte kita sa ecosystem.
dili kita lahi, dili kundili apil kita sa maong ecosystem. Ecosystem gikan sa pulong na Grego, oikos pasabot balay. Ang tao ang tigdumala sa kaninga balay. Ang iyang pagdumala kinahanglan na hisubay sa kabubuton sa Dios, especially sa nahulat sa libro sa Kaalam, that the rule the world in holiness and righteousness and pronounce judgment in uprightness of soul. To judge the world in uprightness of soul. Kini dapat ang tao. Kini dapat ang relasyon nato sa creation. Ug tungod sa restless heart sa tao, magpadayon kini. Dili lang kini tungod sa mga grupo nga mingguba sa kinaiyahan, apan apilpod ang ato mga gagmay nga lihok. O kung magpadayon kini ng mga lihok, magpadayon ang pagbasol nato sa Dios sa mga nahitabo sa atong kinabuhi. Atong hinumduman na apil sa intensyon sa Dios sa pagpadala niya sa iyang anak kay ang restoration sa relasyon sa tao ug sa creation. Mao kini ang pagbasa sa panahon sa Adbyento na natapos diri sa krus. Giingon ni Propeta Isayas, magtipon og puyo ang lobo ug ang mga karnero, ug ang batang magsuso magdula diha sa buho sa halas nga malala. Masking ang manag-away sa creation mag-uli. Mao kini ang intensyon sa Dios. Gidugangan pa jud kini ni San Pablo sa iyang sulat, ingon siya, creation will be redeemed if mankind is redeemed and become a new creation. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang hilak ni Jesus, aside sa naka-address kini sa iyahang amahan, naka-address pud usab sa ato karon. Naunta makaamgo kita sa atong nabuhat sa kabuhatan. Nadili na nato hulaton ang lain pang kalamidad, ang lain pang reaksyon sa creation tungod sa mga nabuhat nato sa kabuhatan. Si Jesus na mismo ang minghanyo sa amahan, natanawon kita sa mata sa kaluoy ug sa iyahang gugma. Kay nagkanayon ang salmo, kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug tungod niini, makapangutana kita sa atong kaugalingon. Ang ako bang pagkinabuhi sa kalibutan nagdala og maayo sa kabuhatan? O ang ako bang pagkinabuhi alang lang ba sa akong kaugalingon og dili lang og wala na ko naguna-huna sa uban? Unsa ang akong nabuhat na konkreto sa pag-atiman sa maong creation? Ug sa katapusan, ako bang gibasol ang Dios sa tanang nahitabo sa akong kinabuhi, especially sa karon na panahon? Human ta makabati sa pulong ni Jesus, amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Makasundog unta kita sa iyahang panag-ingnan ug sa panag-ingnan sa among silingan sa una na nag-ingon, pasayloon in taon mo sa Ginoo kamong mga bataa, kay tungod sa inyong pagpanguha ug butang na dili inyo. Ginoo, pasaylua in taon kami.
Palihog mangluhod. Let's pray. Have mercy on me, O God. In your compassion, blot out my offenses. Wash me thoroughly of my guilt and cleanse me of all evils. Create in me, O God, a pure heart. Give me a new and upright spirit. Do not cast me out of your presence, nor take your Holy Spirit from me. Deliver me from the guilt of blood and of your justice. I shall sing aloud, O Lord. Open my lips, and I will declare your praise. Amen. Ang ikaduhang pulong, palihog manindog. Matitikman ang awa mo. Kailan tatanghahin ang patawad mo? Ang ikaduhang pulong, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang mupaambit bahin sa ikaduha nga pulong mao si Reverend Father Ronnie Orilinanida, DCM, Director Merinol School of Sigaboy, Sigaboy Governor Generoso Davao Oriental. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibiay-biay kaniya. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Anya kita dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug mingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso, uban kanak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsoon, atong nadungog sa Ebanghelyo nga samtang nagbitay si Jesus sa krus nga nagantos, gibugal-bugalan siya sa mga pangulo o sa mga sundalo nga nagbantay kaniya. Nagbitay usab didto uban kang Jesus ang duha ka kriminal. Ang usa ka kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kang Jesus
samtang nagsudong sa iyang mga kasakit ug mga pag-antos. Apan ang laing kriminal atubangan ni Jesus gipadayag niya ang pag-angkon ug pagdawat sa sala nga iyang nahimo. Usa ka matinud-anon, usa ka mapaubsanon nga pag-angkon nga siya nakahimo og salaod. Busa wala gayud siya magduha-duha sa pagdawat sa silot nga gipahamtang ngadto kaniya. Gani mihangyo siya kang Jesus. Mihangyo siya, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Bisan pa sa kasakit o kahapdos, sa mga samad sa iyang lawas tungod sa paghampak o paglatigo, sa kahait sa mga bato nga iyang giagian, sa talinis nga mga tunok nga gipurong-purong sa iyang ulo, ug sa mga lansang nga milagbas sa iyang mga kamot, si Jesus mibungat sa mga pulong sa pagdawat ug pagpasaylo. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Karong adlaw, dili ugma, dili unya, kundili karon dayon. Adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang buti pasabot ni Jesus, from now on, my joy becomes your joy, and your joy will be complete. Usa ka matamis nga mga pulong nga puno sa paglaom, mga pulong nga puno sa kinabuhi. Daan ang gitulo ni Kristo sa iyang mga tinunan nga dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga magbasol ug maghinulsol. Dili nato hikalimtan nga miani siya sa kalibutan, dili alang sa mga matarong, kundi alang gayud sa mga makasasala. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang nagbasol nga kriminal, nakasinati gayod sa naghingapin nga kaluoy, naghingapin nga gugma sa Ginoo, nga tungod niini natandog siya pag-ayo, ug nakita usab niya ang iyang mga kalapasan ug mga kakulangan. Love begets love. Ug nga to gayong hitungura, nakaamgo siya nga ang silot nga gipahamtang kaniya tama na og igo na. Mga igsuon, nining adlaw sa atong pagpamalandong sa pagpasakit sa atong Ginoo, atong hinumduman ang mga higayon nga nagbuhat kita og mga kalapasan batok sa atong isig katao ug kang Kristo mismo nga atong Ginoo. Ug ato usab nga hinumduman ang tanantang kalapasan, ang tanantang kakulangan diya sa pag-atag sa atong kaugalingon alang sa kayuhan sa atong pamilya ug sa tibuok katilingban. Ang atong Ginoo sa kanunay nangandoy, naghandom ug nagpaabot sa matag usa kanato sa atong pagbalik ngadto kaniya aron mahiuban kita didto sa paraiso nga iyang giingon. Nangandoy siya nga unta atong masabtan ang lawom nga kahulugan sa iyang mga kasakit ug mga pag-antos. Karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mao kini ang iyang tawag sa matag usa kanato. Tawag sa pagbiya sa atong mga sala ug pagsunod ngadto kaniya sa madali nga panahon. Sa ato pa ang Ginoo naglaom nga kita
makaambit usab, makashare usab sa kalipay o kapuno sa kinabuhi dito sa paraiso ngayang giandam kanato. Dili kalimod nga karong panahon na talamang kaayo. Rampan kaayo ang paggamit sa ginadili nga droga. Bisan asa. Tinuod man nga sa atong tawhanon nga kasinatian, usahay bation nato ang kabudlay o kahawang sa kinabuhi. Usahay bation nato ang mga kapakyasan luyo sa atong mga kahago ug paningkamot. Madismaya kita kung dili nato makabot ang atong damgo ug mga pangandoy. Madismaya kita. Usahay bation nato ang kahadlok o kabalaka tungod kay ang atong pamilya dili man maayo ang relasyon sa matag usa. Gani ang dili maayo nga relasyon sa banaw ug asawa kasagaran mosangpot kini sa panagbulag. And a lot of children nowadays are products of broken homes. This reality is devastating for children. They feel abandoned, confused, and depressed. Usahay, bation nato ang kalisod o kawadon sa panginabuhi tungod sa mga kalamidad. Mga kalamidad na atong nasinati, bagyo, baha, linog, pagbutos sa bulkan, o guban pa. Tinuod, ang atong pagpuyo, kini sa kalibutan, puno sa mga pagsulay. O dili nato ikalimod, nga tungod sa mga kalisdanan sa kinabuhi, usahay, bation nato ang kakapoy, o kawadan kita sa paglaom. Kung atong tanawon mga igsuon, ang atong kinabuhi sa karon nga panahon mas stressful. Mas stressful kaysa kaniadto. Mas pressured kaysa kaniadto. Nagkadaiya ang mga demands sa atong panahon karon o gikinahanglan gayud nato nga tubagon. Busa emotionally o psychologically, nadisturbo kita o apektado ang atong pagbati o panghuna-huna. O tungod ining realidad sa kinabuhi, ang pipila ka nato mosangpot sa paggamit sa ginadili nga droga aron lamang makalimtan ang gibating kalisod o mga problema. Sa lakton nga pagkasulti, ang paggamit sa droga maoy nahimong dalangtanan, nahimong solusyon sa pipila. Ang paggamit sa droga maoy nahimong instant nga solusyon, ilabi na sa mga kabatanunan karon. Supa ka na sa plano o kabubuton sa Ginoo. Tungod kay ang droga makaguba sa gasa sa maayong panglawas o panghunahuna nga mosangpot kini sa pagbuhat og dawtan batok sa atong pamilya o tibuok katilingban. Gani, a big deal of domestic violence is associated with drug abuse. And a huge proportion of criminal acts are committed by individuals who are trying to satisfy their drug habit. Ang droga makaguba sa relasyon sa pamilya. Ang droga makaguba sa kaugmaon ilabi na sa mga batanon. O tungod sa nakataas nga kriminalidad sa atong nasod, nahadlo kita og nabala kapag ayo.
The individual who falls into drug addiction can lose everything, including their own self-respect. And this miserable life is a waste of human potential. Human as we are not only material, but also spiritual. Busa dunay kakulang, dunay kahawaang nga bation sa tao nga dili ang paggamit sa droga maoy makapuno ug makatagbaw. Dili. Dunay kahawaang nga bation sa tao nga ang Ginoo lamang ang makapuno ug makahatag sa tinuod nga katagbawan nga atong gipangandoy. Og saksi niya na mismo si San Agustin. Matod pa niya, "You have made us for yourself, O God, and our hearts are restless until it rests in you." Karong panahona, daghang mga tao nga wala gayod mahimutang ang kaugalingon. Di mapakali, restless, puno sa kahadlok, kabalaka, o pagduha-duha, tungod kay ang kasing-kasing. Wala man nahimutang diha sa presensya sa Ginoo. Gani, si Saint Teresa of Avila, niingon siya, God alone suffices. Nga ang Ginoo tama na, ang Ginoo igo na, wala ka nang hahanapin pa. Yes, the use of illegal drugs can offer happiness, but not joy. Satisfaction, but not contentment. Only God can give us fulfillment and joy. Kung karong panahona, naulipon ka sa paggamit sa ginadili nga droga, hinumdumi mga igsuon nga dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Samtang may kinabuhi, may kabaguhan. Samtang dunay Ginoo nga nagiya ka nato. Dunay kahayag, luyo sa kangit-ngit nga atong masinati. Kaya ang tinuod, ang kabaguhan sa kaugalingon, gasa sa Ginoo, og lihok ka na sa balaang espiritu. Mao ka na ang nahitabo sa usa ka kriminal. Gidawat niya ang iyang kalapasan, og diha sa iyang pagdawat, gipasaylo siya sa Ginoo. O diha sa pagpasaylo, nakahukom siya sa pagbago. O diha sa pagbago, nadawat niya ang ganti nga gikan sa Ginoo. Karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. What a special gift! What a tremendous blessing from the Lord. Mga igsuon, ang paggamit sa ginadili nga droga, dunay relasyon, dunay kalambigitan sa korupsyon, nga maoy hinungdan sa kalisod o kawadon sa uban. Samtang ang uban, nagsobra-sobra ang ilang bahandi og salapi, ang kadaghanan, nagantos sa tumang kalisod. Ang dato, misamot sa kadato. Samtang ang kabus, misamot ug kakabus. Mao kini ang hulagway, mao kini ang picture sa katilingban ug usa ka nasod nga hakog og dili makiangayon. Kung atong tan-awon pag-ayo, ang gamot hinungdan sa korupsyon, mao ang kahakog sa bahandi og mga butang.
ug ang tao nga naglunang sa bisyo, ang kasagaran, matintal gayod sa pagpangawkaw, sa panudlanan, aron lamang kahatagan o katumanan ang mga bisyo nga supak sa plano o kabubuton sa Ginoo. Apan, angay na itong hinumduman, nga dunay lain-lain nga hulagway ang korupsyon. Dili lamang mahitungod sa kwarta og mga bahandi. Kay gani, ang dishonesty, ang pagka-dili matinud-anon diha sa relasyon sa pamilya, ilabi na sa relasyon sa bana o asawa, lakip na sa mga anak, korupsyon usab. Korupsyon usab. Mao kini ang hinungdan nga karong panahon na daghang pamilya ang nabungkag. Tungod kay nawala na, nahanaw na ang kinaiya sa pagpaubos, sa pagpasaylo, sa pagsakripisyo, ug ang kinaiya sa gugma ug panaghiusa. Hinuon ang nahimong sentro, mao ang kahakog sa kwarta ug mga butang. With this reality, relationship is corrupted. Relationship is corrupted. The love between husband and wife, parents and children is corrupted. Fidelity, loyalty, commitment, friendship, brotherhood can also be corrupted. Mao kini ang atong bantayan. Kaysa akong tanaw, daghan ang relasyon nga nakorap tungod sa paggamit sa kinadili nga droga, kay lagi sa kulungan ang punta, nabiyaan ang pamilya. Mutuo kita sa dili, ang paggamit sa droga mosangpot kini diha sa krisis sa relasyon, sa pamilya man o katilingban. Apan, dili paulahi ang tanan. Uban sa grasya o panabang sa Ginoo, mahimo kita sa pagbag-o. Kang tinuod mga igsuon, walay santos nga walay kagahapon o walay makasasala nga walay kaugmaon. Nakahinumdum ko sa istorya sa anak na mausikon, the story of the prodigal son, nga atong mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa dihang ang anak nakaamgo, nga sa panahon nga kita mubiya sa kiliran sa atong amahan, magantos gayod kita o mamahimong miserable ang atong kinabuhi sa matag adlaw. Gani, ang anak nga mausikon mismo, hapit na siya mukaon sa laog sa baboy. Dayag mga igsuon, nga gikapoy siya pag-ayo, gigutom siya, giuhaw siya, o gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Kay tiyaw mo na, hasta laog sa baboy, halos na niya kaunon. Sa ato pa, nahimo siyang uyamot nga sulugoon. Uyamot nga sulugoon. What a desperate life. What a desperate life. Pero, ang nakanindot mga igsuon, kay dunay turning point sa iyang kinabuhi. Wala siya magpabilin sa iyang tawhanon nga desisyon. Ni go beyond siya, ni transcend siya. Wala siya magpabilin sa level sa iyang reason. Miangat siya sa level of faith. Gidawat niya ang kamatuoran nga kung dili siya magpabilin
sa poder sa iyang amahan, walay kalipay ang iyang kinabuhi. Way kalipay. Busa, nagdesisyon siya. Nagdesisyon siya. Matod pa niya, mupahawa ako ni ining dapita. Mupahawa ako. Ug mapauli ako sa balay sa akong amahan. Mupauli ako, dili ugma, dili unya, kundili karon dayon. It was a radical decision on the part of the prodigal son for him to return to the father's house is urgent and important. Sama sa usa ka kriminal nga atong gihisgutan, mingon siya, Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. It was a radical decision to trust and surrender everything before the Lord. Hinumdumiin taon ako, please. O sa dihang hapit na moabot sa ilang balay, ang anak nga mausikon, nindot kayo ang mga panghitabo. Dramatic kaayo, apan puno sa pagdawat, puno sa pagpasaylo. Gibati sa anak ang dakong pagmahay, samtang ang amahan, gibati niya ang dakong kahinangop. Gani, bisan sa iyang anak, wala pa makaabot sa ilang tugkaran, nakita dayon siya sa iyang amahan. Layo pa ang anak, nakita na siya. Layo pa ang anak, nalantawan na siya. Nganuman, tungod kay sa dihang bibiya ang anak sa iyang kiliran, ang iyang amahan nahadlok o nabalaka pag-ayo kung unsay dangatan, kung unsay mahitabo sa iyang anak nga pinalangga. Nahasol siya. Dili siya makatulog. Normal na nga pagbati isip usa ka amahan. Busa atong hinumduman nga sa panahon gani nga mobiya kita sa kiliran sa Ginoo nga atong amahan, mag-uul siya og mabalaka nga maghunahuna kung unsay dangatan sa atong kinabuhi. Tungod kay nasayod siya nga sa panahon nga kita mahimulang gikan kaniya, mawad-an gayod og direksyon ang atong kinabuhi. Busa buot sa Ginoo nga kita mahiuban gayod kaniya dito sa paraiso nga yang gisaad sa tanan nga buot magbasol ug sa tanan nga buot magbag-o. Naglaom siya sa atong paghibalik sa madali nga panahon. Busa mga igsuon, adlaw o gabi ang amahan, maglingkod siya sa balkon. Maglingkod siya sa pantaw. Maglantaw siya sa dalan nga paingon sa syudad. Kay basin unya ang iyang anak nga mibiya ug milangyaw, mopauli na. Kanunay siyang naglantaw. Kanunay siyang naghulat, adlaw o gabi, gahulat siya. Ug mao kana ang rason nga bisan layo pa ang iyang anak sa ilang tukaran, nakita dayon siya sa iyang amahan. Busa pagkakita sa amahan sa iyang anak nga mipauli na, dili niya mapugngan ang iyang gibati, ang iyang emosyon. Daw sangko sa langit ang iyang kalipay ug pasalamat. Gani, posible nga miambak siya sa hagdan aron lamang sa pagsugat sa iyang anak nga pinalangga. Ug sa walay daghang pangutana mga igsuon, gigakos niya pag-ayo o gihalukan ang iyang anak. Ang hugot kaayo nga gakos,
uban sa matamis nga paghalok, pagpadayag kadto sa pagdawat, o pagpasaylo nga walay utlanan o walay katapusan. Dayon, gipasulob o gihatag nga to sa anak ang tanan nga the best. Gihatag ang the best. The best and expensive clothes, the best ring, the best and branded shoes, and the best preparation. Giihaw ang linawing nga nating baka. Sa ato pa, ang baka mga igsuon, gilaming o gialam gayod sa amahan tungod og alang sa iyang anak. Pagkanindot, everything is the best. Gikan sa suot, sa pagkaon, sa ilimnon, sa reception, tanan, nindot og bungga kaayo. O gitapos ang sambingay sa usa kada best nga kumbira og salo-salo. Ang kumbira nga puno sa hudyaka o puno gayod sa pagmaya. Mao kini ang hulagway sa paraiso nga iyang giingon. Dito sa paraiso, atong masinati ang hingpit nga kalipay, nga gihulagway sa usa kadakong kumbira. In paradise, there is a real joy, and our joy will be complete because God will give us the best that we deserve. Karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako nagingon ang Ginoo. Dawaton kita sa Ginoo sa walay daghang pangutana bisan pa sa kabugat, bisan pa sa kadako sa atong mga kalapasan ngadto kaniya. God is glad to see us home and wants to give us all we desire just for being home. Palihog mangluhod. Magampo kita, O Diyos, buhatan mo unta ako ug usa ka putli nga kasing-kasing ug bag-uha ang akong espiritu nga matulid sa sulod kanako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagakuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan ug sapnaya ako sa masinagtunon nga espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil ug ang akong baba magamantala sa imong pagdaig. Kaya ang mga halad sa Dios mao ang espiritu nga mahinulsulon nga kasing-kasing. O Dios, dili mo pagatamayon. Amen. Palihog tindog. Sinong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Ang ikatulong
pulong. Babay, ania ang imong anak. Ang mupaambit bahin sa ikatulong nga pulong, mao si Reverend Father Eric Bangkot, DCM, Parochial Vicar sa Nicolas de Tolentino Cathedral, City of Mati, Davao Oriental. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan, ug ang isuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkagitan ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal, nga nagbarog didto. Mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya, mingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto, gidulas tinun-an si Maria. Aron didto na mupuyo sa iyang balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Diha sa kasinatian sa atong kasamtangan nga henerasyon, dayag kaayo nga daghan sa mga anak karon ang nangita sa pagmahal, pag-amping ug pag-amuma sa ginikanan. Ilabi na ang pag-amping, pagpangga sa usa ka inahan. Daghan ang mga anak nga samaran na makasing-kasing karon. Diin kanunay naghandom nga mabuo unta pagbalik ang ilahang pamilya. Nga naunta ang akong amahan. Nga naunta ang akong inahan nga among makauban. Pero unsa man ang hinungdan, nga daghan man ang pamilya nga nagkabulag o nabuwat-ag karon. Kini ang pipila nga nahimong pagsulay sa matag pamilyang Pilipino nga atuang gisagubang. Ang una nga rason, o very common kini kaayo natong mga Pilipino, kinigyong paglangyaw o pagpanarbaho sa bana o asawa didto sa laing nasod. Dili man sayop ang paglangyaw o pagpanarbaho. Kay gilantaw man pod sa ginikanan ang kaayuhan sa pamilya, ilabi na sa mga anak. Apan subo kaayo palandungon, nga mauni ang kasagaran nga rason nga nabungkag ang pamilya. Nga naay pipila, inigabot didto sa laing nasod, makakita na og lain, madala sa tentasyon, o di ba kaha ang nabilin dinhi sa Pilipinas, ang nahimong dili nagmatinud-anon sa iyang asawa ubana, resulta sa pagkaguba sa pamilya. Ay kaduha nga pinakahagit karon sa pamilya, mao gayud kining divorce, ug daghan ng mga nasod nga nahimo na kining balaod. Bisan gani dinhi sa Pilipinas, daghan kaayo sa ato ang mga lawmakers nga gusto mahimo na kining balaod. Ang nakangilngig ni aning divorce mao man nga kung wala nakaganahi o wala na kay gusto sa imong asawa o bana bakaha nga pwede na nimo siya biyaan legally. Nga pwede pa man unta pagaistoryahan o paningkamutan nga mabalik ang maayo nga relasyon tali sa bana o asawa. Apan tungod lagi sa divorce, dili na pangitaan og paagi nga mabalik pa og pasagdaan na lang.
ug ang pinakamaapektuhan ni ani mao gayod ang mga anak. Kung mahimo kining balao dinhi sa Pilipinas, daghan gayod ang mga pamilya nga mabungkag ug daghan usab nga mga anak ang mangita sa pagmahal sa ilang ginikanan. Dili unta nato tugutan nga maguba ang daghang pamilya tungo sa diborsyo, kundili ato ang panalipdan ang kasagrado sa sakramento sa kaminyoon. Ang gihiusas sa Dios, dili gyud pwedeng bulagon sa tao. Mabasa nato ni sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 6. Basin ingnon pud kita sa atuang Ginoong Hesukristo. Nga babay, mga ginikanan, ania ang imong anak, nagkinahanglan sa imong pagmahal, pag-amping ug pag-amuma. Ayaw biyai ang imong anak, nga wala na sinati ang pagmahal sa usa ka ginikanan. Kay lahi ra jud ang pagdako sa mga anak, din magtubo sila sa ilang espirituhanon o emotional nga aspeto sa ilang kinabuhi kung anaa ang presensya sa amahan o inahan. Direkta nga mabati sa usa ka anak ang pagmahal, pag-amping ug pagsuporta sa ginikanan. Ang ikatulong-pulong nga gibungat sa ato ang Ginoong Hesukristo nga babayi ania ang imong anak. Mao man ni ang pagpadayag sa pagmahal sa usa ka ginikanan o inahan ngadto sa iyahang anak. Nga bisan pa sa kalisdanan nga anagian sa usa ka anak, apan wala o wala gayod siya biyai sa iyang inahan. Nahimong saksi ang usa ka inahan sa mga pag-antos sa iyang anak. Kung ato kining pamalandungan pag-ayo, ang kanunay nga presensya ni Birhen Maria diha sa kinabuhi ni Jesus, usa gayud kini sa mga naghatag og kusog o kalig-on nga malampasan sa atuang Ginoong Hesukristo ang mga kalisdanan o pagpasakit nga iyahang nasinatian. Dako kayo ang kabahin sa usa ka inahan sa pagtuma ni Jesus sa kabubuton sa Dios. Diha usab sa ato ang tagsa-tagsa ka kasinatian, kasagaran kanato suod jud ta sa ato ang mga inahan. Dali nato masumbungan sa ato ang mga problema. Dali makabalo ang usa ka inahan kung adunay problema ang anak, bisan og dili pa kini musulti kaniya. Makahupay usab sa mga kabug-at sa kinabuhi ang presensya sa usa ka inahan, bisan pa sa simple nga pagakos ug paghatag og tambag. Makahatag gayod og kalig-on ug kadasig ang usa ka inahan. Makarelate ko ni ani mga igsuon kay kaniadto og hangtod karon nga napari nako, akon kalinturahon gani ko na ako'y bation sa lawas, muuli jud ko sa amo ang balay. Moingon gud na ang mga parokyano nga iso pakaw gayod fader, wa pakaw kalutas. Kung sa Bisaya pa, wala pagyud ka nalutas fader. Kay tungod bisan pa og tagaan kunila og pinaka-expert nga manghilutay sa ilahang dapit, dili jud ko maayo. Pero kung makauli na gani ko sa balay, magpahilot ko ni mama, dali ra kaayo mawagtang ang ako ang kalintura ug mga gibati sa lawas. Makaingon gyud ko nga ingon ni ani kakuyaw ang simple nga presensya sa usa ka inahan
ngadto sa iyahang anak, makapaayo, makapadasig, makapalig-on o makapalipay. Samtang nagmisa usab ako sa usa sa mga JKK, na ay miduol sa akua human sa misa. Nga usa ka inahan nga teacher by profession. Miingon siya, nga ako, Father, mo-abroad jud unta ko. Kompleto na god ang ako ang mga requirements para abroad. Nainganyo ko kay dagko kaayo og sweldo sa teacher didto sa laing nasod. Maharuhay mi sa amuang pamilya. Yawat na lang, makabayad-bayad ko sa ako ang mga utang. Pero ma'am, nangutana ko sa iyaha, unsa man ang hinungdan nganong wala man ka kadayon sa pag-abroad? Mitubag siya, mibabag manggod ang ako ang mga anak, nga dili ko palakawon. Kay bahala daw og magkalisod mi basta kompleto lang ang pamilya. Ug dili pod kuno ko layo sa ilaha. Nakaamgo bitaw ko, Father, nga dili na lang mo dayon. Kay nakita pod nako nga daghan ang pamilya nga nadaot. Tungod kay naa sa layo ang amahan og inahan. Kay nag-abroad. Daghan ang mga anak nga nabungkag tungod kay wala ang inahan. Mas pilion panako, Father, nga magkalisod mi kumpara nga malayo ko sa ilaha. Mapasagdan nako ang ako ang pamilya nga wala ang ako ang presensya. Ug dili pod ko gusto nga magkawatak-watak ang amuang pamilya tungod lamang sa pagpangitag kwarta. Mas pilion panako nga magpait mi basta kompleto lang gyud mi sa amuang pamilya. Dili man pod siguro mi pasagdan sa Ginoo, Father. Human ako napaminaw, nakapamalandong ko, kung unsa kalisod ang pagtimbang-timbang sa usa ka inahan niadto nga mao nga sitwasyon. But she made a strong and firm decision nga dili mo padayon sa pag-abroad. Kay matod palagi niya mag-unsa man ang dako ka og sweldo, Father. Apan dako pod ang posibilidad nga mabungkag ang imong pamilya. Pipila na lang karon mga igsuon ang maginikanan nga naglantaw sa tinuuray nga kahiusahan sa tibuok pamilya. Ilabi na ang kaayuhan sa ilang mga anak. Nga bisan pa sa mga kalisdanan nga naagian, mas pilion jud unta sa usa ka inahan kun unsa man ang kinatibuk-an nga makaayo sa iyahang mga anak. Sa mga ginikanan nga naminaw nagtan-aw karon, hinumduman unta ninyo kanunay ang ikatulong pulong nga gibungat sa atoang Ginoong Jesucristo nga babae ania ang imong anak. Kay nagpahinumdom kini kanato sa tinuoray nga paghigugma sa usa ka inahan ngadto sa iyahang mga anak. Din wala niya biyai si Jesus bisan pa nga lisod kaayo lantawon sa inahan nga mag-antos ang iyahang anak sa mga kasakitan. Hinunoa iya kining giunungan hangtod sa kamatayon. Kamong mga ginikanan, ayaw intaw ninyo pasagdi ang inyong mga anak. Giyahi ug ampingi sila, kay kamo ang nahimong instrumento sa Dios nga mapaabot ang iyahang pagmahal ug pagpangga ngadto kanila. Ug pinaagi ni ani, mahimo sila nga maayong sumusunod ni Kristo. Ang Ginoo manalangin unta kanato sa kanunay.
Palihog mangluhod. Let us pray. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Palihog manindog. sa lilim na iyong mga mata. Mawi ako lang. Ang ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako. Ang mupaambit bahin sa ikaupat nga pulong, mao si Reverend Father Rafi Armasa DCM, Rector, St. Therese of the Little Flower, Preparatic Year Seminary. Sa pagkaudtong tutok, mitabon sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3 sa hapon, mituaw si Jesus. Eli, Eli, lama sabaktani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karon maminaw kita sa pamalandong bahin sa ikaupat nga pulong, palihog manglingkod. Usa sa mga trending karon sa mga kabantanunan, trending nga hugot line, mao kining pulong nga walay forever, biyaan gihapon ka. Gani tungod sa maong pulong, nakahatag kinig dakog kahadlok, kabalaka sa uban, nga dili na lang mosulod sa relasyon, tungod kay mahadlok biyaan sa katapusan. Maunang ang uban, subo nga palandungon, nga wala pamukumit, nga magpakasal, tungod kay basin sa katapusan, magbulag gihapon. Maunang maingon dayon nga, walay forever, biyaan gihapon ka. Usa sa pinakasakit nga realidad sa usa ka relasyon nga posibleng mahitabo, mao ang pagbiya sa imong hinigugma, ilabi na kung dili nimo mahibaw-an ang rason ug ngano man nga mibiya siya. Uga nasayod ako nga kitang tanan nakasinati og pagbiya sa atong mga minahal sa kinabuhi. Guban gani niini tungod kay dili na nila makaya, they resorted to suicide. Usa ka subo nga solusyon ug kining maong paghitabo,
nakahatag gayud og dakong kasakit kanato, ilabi na sa pamilya nga naapektuhan. Daghan kita og kasinatian og nagkalain-lain nga level of pain. Usa sa akong sakit nga kasinatian mahitungod sa pagbiya, mao ang akong kasinatian sa pagkamatay sa akong bayaw. Sa kalit nga panghitabo, mipanaw siya sa cardiac arrest. Halos muhunong ang kalibutan sa among pamilya that time, both sides. Tungod kay dili kami makatuo sa maong balita ug ang dako nga apektado niini mao ang akong igsuon, ang akong ate Bebing. Sulod sa duha ka tuig na nga milabay, buhi gihapon sa among panunduman ang among bayaw. Suod kaayo mi sa among bayaw nga halos dili makaya og sa ulog og misa sa akong igsuon nga pari tungod kay dili niya makaya nga makita ang patayng lawas sa among bayaw nga naa na sa lungon. We were so emotional at that time. Ug ang kasakit, lagpas sa kasing-kasing, sakit kaayo. Nadungog nako ang dangoy-ngoy sa akong igsuon. Kuga nakaingon ako, ug nakaingon nga, ako nga, mo kini ang nahitabo pod kang Kristo. Nakaingon siya sa Ginoo, nga numan nga nahitabo kini kanamo, mingon ang akong igsuon. Nga nung imo man kaming gipasagdan Ginoo, asa ka. Dili nako makaya kini. Upon looking at my ate, nakaingon ako sa akong kaugalingon, murag sama kini sa kasinatian sa atong Ginoong Hesukristo diha sa cross, sa dihang mitawag siya sa iyang amahan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. O ang mas labaw nga nasa kiniini nga nagtanaw sa iyang anak, mao ang atong mahal nga inahan si Birhen Maria nga anaa sa tiilan sa cross. Mga pulong nga migula sa baba ni Jesus nga nagpadayag sa iyang pakighiusa sa tao. Daw pulong sa pagmahay, pulong nga nagdala og kasakit og tumang kasakit. Sa usa ka pagpamatuod nga usa gayud siya ka tawo nga mibati og tumang kasakit. Apan ang iyang kasakit dili tungod sa iyang kaugalingong mga sala. Jesus came to the world giving His life as a ransom for many. Matthew 20:28. Tungod sa atong mga sala, iyang giantos ang tumang kasakit diha sa krus. Gidawat ni Kristo ang atong mga sala ug tungod diini, the Father turned His back on His Son because He cannot afford to look at our sins nga gipas-an sa iyang anak. Thine eyes are too pure to approve evil, and thou canst not look on wickedness with favor. Habakkuk chapter 1 verse 13. The Father could have looked favorably on such selfless death as those. But because Jesus died as a substitute sacrifice for the sins of the world, the righteous Heavenly Father had to judge him fully according to that sin. The Father forsook the Son because the Son took upon Himself our transgressions, our iniquities. Isaiah chapter 53 verse 5. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa atong mga kalakbay nga mga kabatanunan, usa ka dakong hagit kanato karon nga henerasyon, tungod kay usa kita nga apektado niining maong pandemic.
Kining maong pandemic nakahatag kanato og kahadlok, kalisang ug walay kasiguruhan sa umaabot. Tungod ni ining maong panghitabo, nakapangutan na kita kung unsa na ang umaabot namo niini. Unsa na ang mahitabo sa among henerasyon. Ug sama usab ni Jesus makaingon kita nga Dios ko nganong imo akong gibiyaan. Usa sa mga nakita nato ug naobserbaran nato sa atong mga kabatan-unan mauning atong gitawag nga they are so emotional, emo, daling masakitan, dwelling so much on their own emotions. Some youth will decide according to their feelings. Para kanila, tama kini, nasakitan ko, nalipay ko aning akong ginahimo, not considering their being rational. Dapat unta magdesisyon using mind and heart, and of course, with the guidance of the elders and the church. Ug tungod niini, lisod og paghatag og kumpiyansa ngadto sa atong mga kabatan-unan. Yes, tinuod nga daghan og dako kaayo ang mga potentials niining atong mga kabatan-unan. Ug atong nakita nga sobra-sobra kaayo ang enerhiya. Very active. Ug nindot kaayo ni siya kung ma-channel ni sa tamang tumong aron magamit kini, aron aduna kini silbi. Pero ang nahitabo sa atong katilingban, mao ang wala paghatag og bili ni ining atong mga kabatan-unan. Ug gani kanunay nga ginahukman sa mga katigulangan. Subo nga realidad apan mao kini ang nagakahitabo. The youth are always vulnerable sa mga pang-abuso. Sila kanunay ang magdawat sa mga consequence sa kapabayaan sa ilang gisundan nga henerasyon. Maunang usahay makaingon ang mga kabatan-unan, Diyos ko, nganong naingon niini naman ang kalibutan. Mga kalakbay kong mga kabatan-unan, tinuod mo ba anti kita og kaluya tungod kay mura kita gipabayaan sa Dios? Apan atong hinumduman na kahit kailan hindi tayo iniwan ng Diyos. Nakiisa siya sa ating mga pagpapasakit. Wala bibiya ang Diyos kanato, kita maoy nibiya kaniya sa panahon nga kita magpakasala o kita magpalayo kaniya. Atong hinumduman nga sa matagbuhat nato sa sala, ato pod nga gibalik-balik og lansang si Kristo sa maong krus. Ug kanunay pod siyang mulitok sa samang pulong, Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan, tungod kay iya na pod nga gipas-an ang atong mga sala. Dili unta kita mo feel ug gibiyaan. Anaa siya kanunay kanato, andam nga modawat kanato ug sa samang paagi sama ni Jesus nga kanunay available sa atoa, available pod unta kita usab sa uban. Dili nato biyaan ang atong isigkabatan-on. Let us journey with them, ready to listen to them. Mga kabatan-unan, dili nato kalimtan nga tungod kanato mupadayon ang maong henerasyon. Dili kita mawad-an og paglaom. Apan padayon kitang muingon sa amahan, Diyos ko, ayaw kami biyai. Kay nasayod kita nga ang Dios nga atong gituuhan dili mapasagaron sa iyang mga anak. Dili kita magpadala sa mga mali nga mga ideolohiya, mga mali nga mga pagtulunan sa kalibutan. Tungod kay nasayod ta nga kining tanan makasalaag kanato padulong sa kasalanan. Atong hinumduman nga tungod sa maong sala
giantos ni Kristo diha sa krus. Makagagahom nga amahan, sa kanunay ikaw anaa sa among taliwala. Ayaw itugot nga kami malayo kanimo imong mga anak. Sa kanunay ikaw nagasabot sa among mga kahuyang. Pasaylua kami sa panahon nga kami makabuhat og sala. Aga ka kami sa panahon nga kami mo palayo kanimo. Ang mahal nga Birhen Maria wala mibiya sa kiliran sa imong bugtong anak nga si Jesus. Sa kanunay unta mga liya siya kanamo aron kami mamahimong mga angayan nga tawgon nga imong mga sinagop nga mga anak. Palihog, mangluhod. Magampo kita, o amahan sa kaluoy, daghan ang mga higayon sa among kinabuhi, nga kami mibati, nagibiyaan sa uban, sa panimalay, sa opisina, sa among pagtrabaho sa una, sa halapad nga kadagatan. Tungod niini, kami nagamasulubon. O mahigugmaong amahan, nasayod kami nga dili kamubiya kanamo sa among pagpangita kanimo. Tungod kay ang among kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga makapahulay diha kanimo. Amen. Palihog, manindog. Kaluluwa ko'y nauuhaw sa iyo, Panginoon ko. Ang ikalima nga pulong, giuhaw ako. Ang mupaambit bahin sa ikalima nga pulong, mao si Reverend Father Alfe Alimbol, DCM, Chancellor sa Diocese of Mati, Station Manager DXHM EM, and DXDV Spirit FM. Giuhaw ako. Kini nga pulong Ikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Human niini si Jesus nga nasayod ang tanan na tumana ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karon maginaw kita sa pamalandong bahin sa ikalima nga pulong, palihog manglingkod. giuhaw ako. Mga igsuon, kini nga pulong nagpahinumdom kanato nga si Kristo nakig-uban diha sa atong pagkatao. Ang gamhanan nga Dios mitugot nga magpakasama sa tao ug nakig-ambit sa atong kahuyang ug kakulangan, mibati usab siya sa atong mga panginahanglan. Ang Dios nga kaniadto gituuhan
nga layo ug nagpuyo lamang sa hataas nga kalangitan, nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nagpuyo sama og kauban sa iyang katawhan. Giuhaw ako. Nabatasanan na kaniadto nga panahon ang paghatag og bino alang sa mga gilansang sa krus. Ug sa 7 ka uwahing pulong na Jesus, kini nga pulong maoy nagpakita sa iyang tawhanon nga pag-antos ug pagbati uban sa paglatos kaniya, pagkuruna sa sangang tunukon, sa iyang pagpasan ug pagpalansang diha sa kahoy nga krus. Apan luyo niining tanan. Luyo niining tawhanon nga pagbati ug pag-antos ang kauhaw nga gibati ug gipasabot dinhi sa atong Ginoo, dili lamang mao ang kauhaw nga lawas nun, kundi dili usab kini kauhaw sa tubig, kay labaw sa tanan ang kauhaw nga iyang gipasabot. Mao ang kauhaw sa gugma, sa mga kalag ug sa katawhan nga mao'y hinungdan ngano nga nag-anto siya ug ngano nga nagpalansang siya sa krus. Giuhaw ako. Ang kauhaw karong panahona dili lamang kauhaw sa tubig. Ang kawad-on sa maayong relasyon mauusab ang kauhaw nga nabati sa kadaghanan karon. Ang pagkawalay relasyon sa matag usahay makita kini sa pagkawalay pagsinabtanay sa matag miyembro sa pamilya. Mga ginikanan walay panahon alang sa ilang mga anak. Mga panahon nga nahansak na lamang trabaho ug wala nay panahon alang sa pamilya. Wala nay panahon aron motubag sa mga panguntana ug aron makigdula sa ilang mga anak. Dili na gani sila gusto nga madisturbo. Mao nga ang uban gastos na lang ug hatagan og mga gadget ang ilahang mga anak aron lang malingaw ug aron dili makuhaan ang ilang panahon alang sa trabaho. Mga anak o pamilya nga giuhaw sa panahon sa matag usa, mga pamilya nga giuhaw sa kainit sa gugma sa matag miyembro niini. Ania kita karon sa panahon diin ang kahawang sa atong sa matuod nga relasyon usahay gipulihan na kini sa ugipun-an sa mga bag-o nga teknolohiya. Ang kahawang kun kauhaw sa matuod nga relasyon ug sa gugma, kasagaran ug sa makadaghan magtukmod ug magdala sa matag usaw sa kadaghanan nga mangita og LDR, long distance relationship, og VR, virtual relationship. Tungod sa kauhaw sa matuod nga relasyon, ato na kining gikambyuhan sa mga tawo nga wa gani nato makaila. Mga kabatan-unan, mas makig-istorya pa sa mga karakter sa gadget. Cellphone na lang ang istoryahon, ang uban magkulong na lang sa ilahang kwarto kay nag-atubang sa TikTok. Mga kabatan-unan nga mubo na lang, kaayo ang pasensya sa pagpakighimamat sa pakigrelasyon, tungod kay naanad na sila ug mingdako sila diha sa palibot sa katilingban, diin mga gadget na lamang ang kauban. Nga mamahimo usab nga ilabay kung dili na mapuslan ug pulihan kundi na ganahan. Nahisama na usab kini sa ilahang pagtan-aw sa ilahang relasyon. Mao nga ang uban
mahadlok na nga mo engage og healthy relationship. Sa lain nga bahin usab, tungod sa material nga panginahanglan, tungod sa kakabus, nahimo nato kining bag-o nga teknolohiya nga paagi aron makabaton og relasyon sa mga tawo sa lain nga nasud. Mga taong wala nato nailhan sa personal, hinunuan na kaila lamang nato sa paagi nga teknolohikal o virtual o sa makadaghan nga panahon kini naghatag og mas daghan ug mas dagko nga problema. Si Santo Papa Francisco nagpahinamangno kanato diha sa iyang apostolic exhortation alang sa mga kabatanunan nga giuluhan Christus vivit. Si Jesus buhi, siya nagkanayon. Ang sa online nga namugna nga mga relasyon, usahay mamahimo nga dili tawhanon. Ang gilayon nato sa matag usa, bisan kun konektado kita, pinaagi sa teknolohiya, usahay naghimo kanatong bulag sa kakulangan sa matag usa, ug usahay nagbabag nato sa pagtan-aw sa atong kaugalingon. Ang mga problema sama sa pornography. Nga gika adikan sa kadaghanan nga mga kabatanunan. Pornography. Kung malaw-ay nga mga talan-awon, usahay nagpalubog sa pagtan-aw sa mga kabatanunan. Sa kamatuuran, mahitungod sa sexualidad sa tao. Ang teknolohiya nga gigamit niining paagiha naghatag og sukwahi nga panglantaw nga kasagaran nagbaliwala sa dignidad sa matag usa, sa matag tao, ilabi na gayud sa mga kababayenan nga nahimo nga mga sexual object na lang. Alang sa kadaghanan, ang atong pagkatuslob niining virtual world, usahay nagdala sa uban nga mamahimong mga digital migrants. Nga kasagaran, nagresulta diha sa pagpahilayo sa pamilya. Ang pamilya nagpahilayo na sa ilang kultura o sa ilang relihiyoso nga pagtulunan. Mauna usab kini kung mahitabo na gani kini, nagpasabot usab nga kini mauna ang sinugdanan sa ilang pagsulod sa kahilig ug kahinay-hinay nga pagkalumos sa kaulipnan, the slavery, sa pagkainosara, sa pagpakainosara, kon loneliness, pagka masulobon, sadness, ug pagkalumos sa kaulipnan o pagbati sa pagkawalay bili, kon meaninglessness. Ug walay klaro nga padulngan sa kinabuhi nga usahay magdala kanila sa pagbati nga wala sila'y sukaranan, walay gamot ug walay itindugan bisan pa kun silang tanan anaara sa usa ka puy-anan. Mga pamilya nga wala nay komunikasyon bisan pa kung anaara sila sa usa ka balay tungod kay sige na sila glantaw sa ilahang mga gadget. Giuhaw ako. Naghuna-huna ba kita sa mga tao nga nag-inusara nga giluwas ni Jesus? Naghuna-huna ba kita nga sila usab sama ni Kristo giuhaw sa atong atensyon? Gani, sa makadaghan, nga kita mas magahin pa og panahon diha sa electronic or virtual nga mga butang, nakalimot kita nga kitang tanan aduna di ay mga lawas. Uban sa panginahanglan nga kung anaa lamang ang matag usa aron magtinabangay, mamahimo gayud kini nga matagaan ang kasulbaran ang tanan nga mga suliran. Kung mas ganahan nata sa text message sa cellphone,
og sa email or sa chat sa messenger og atong palabihon kini kaysa pagpakig-istorya pinaagi sa tawag sa atong giputol ang atong connection ug gipugnan nato ang atong kaugalingon nga makadungog unta sa tingog sa tawo nga nagtawag kanato. Kun ang mas palabihon nato ang tawag kaysa personal nga paghimamatay, kun personal encounter, atong gipahilayo ang atong kaugalingon sa posibilidad nga makauban ug makaila ang maong tawo ug atong gibabagan ang atong kaugalingon nga makakita sa pagkaginasahan niya isip anak sa Dios. Kundi diha sa atong pagpaambit sa atong kaugalingon, diha sa atong komunikasyon, kung ang atong connection pinaagi ra sa virtual nga paagi, makahimo kita sa pag-ingon sa tawo nga gigutom nga inom ra gud og tubig. Pero nining paagiha usab, gibabagan nato ang atong kaugalingon sa kahigayunan nga kita mismo maoy mutagbaw sa kauhaw anang tawhana nga giuhaw sa atong atensyon o kung giuhaw sa tubig. Giuhaw ako. Kini ang kanunay nga madunggan nato kang Jesus. Diha sa iyang pagpangita sa mga makasasala, giuhaw siya kanato. Giuhaw siya sa atong gugma. Ang masakit nga tiyabaw sa Dios nagipalibutan sa mga pagkabulag, sa pagkatig-a sa kasing-kasing, kapintas ug kabangis. Gihalad niya ang iyang kaugalingon aron dadon kita ngadto kaniya ang buhing tubig ngadto sa tubig nga makatagbaw sa mga pangandoy sa kasing-kasing. Apan unsa man ang iyang nadawat isip sukli. Pagkasinalikway. Pagka way pagpanginlabot, pag daog-daog, pagka walay pagsabot. Giuhaw ako. Sa atong panahon karon, ang matag usa, ilabi na gayud ang kabatan-unan, giuhaw sa gugma, ang pagbati nga kabahin sila sa katilingban. Giuhaw sila sa pag-atiman sa pamilya o ginikanan. Suporta sa mga higala sa panahon sa mga pagsulay, pag-antos, kapakyasan o mga suliran. Giuhaw sila sa kauban sa panaw. Giuhaw sila sa katilingban, diin ang matag usa, anaa, andam, makiguban, ug muhatag og giya. Ang pamilya, ang katilingban, ug ang simbahan, kiniunta sila mao ang una nga muandam kanila sa maong luna aron mutuo ug mutubo sila. Ang kasagaran, kita mismo, nga ilang mga pamilya, kita nga nakapalibot nga katilingban, ug bisan gani, ang simbahan, usahay maoy nahimong hinungdan sa pagkadaot sa ilang kaugmaon. Sa makadaghan, kita ang nahimong hinungdan ngano nga mopahilayo sila ug dili na manginlabot sa panghitabo sa katilingban. Kay ikaw ug ako napakyas sa paggiya kanila. Giuhaw sila sa pagbati nga adunay padulngan, pagkaana ay bili. Ug labaw sa tanan, ang pagkaana ay klaro nga gitindugan. Labaw sa material nga kagutom ug kauhaw, nagkinahanglan sila ug kasiguruhan. Kasiguruhan nga wala sila nag-inusara tungod kay anaa ang matag usa nga andam mugiya ug mopabati sa kainit sa gugma. Kita, ikaw, ug ako, mamahimo unta nga instrumento aron mutagbaw
sa ilang kauhaw. Ug samtang karon mitanaw kita ug mitutok diha sa gilansang nga Hesus diha sa krus. Tugutan nato ang atong kaugalingon diha sa iyang pagbakho, sa iyang kasakit, sa iyang kaguol, diha sa iyang pag-ingon. Giuhaw ako. Palihog, mangluhod. Let us pray. My eyes are shedding tears like torrents of living water, and without rest until, O Lord, gazes upon me from your heavenly kingdom. My spirit is saddened upon looking at the transgressions done by my fellow men and women. Pour out your mercy upon us, your people, so that we can be given new life according to your holy will. Give us a loving heart that is ready to serve our fellow men and without ceasing. We know that it is only you, O Lord, who can quench our thirst for conversion, for freedom to choose your way, for unity and justice in our community. Amen. Palihog, manindog. O Jesus, ilumin mo aking sibet puso. Ang ikaunom nga pulong. Natapos na. Ang mupaambit bahin sa ikanom nga pulong mao si Reverend Father John Villaretis SDV, Spiritual Director, St. Therese Little Flower, SDV Formation Center. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isipo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Natapos na. Mao kini ang kaunom nga pulong na Jesus usa nabugto ang iyahang kinabuhi. Ug mao kini usab ang ato nga pagapamalandungan karon. Mga igsuon, aduna ba kamoy gusto nga matapos na sa inyoha nga kinabuhi karon? Kitang tanan, di lamang diri sa Pilipinas kundi sa tibok kalibutan, nagahandom gayod nga matapos na unta kining COVID-19 nga daghan na kayo ang naigo, daghan na usab ang naapektuhan. O sa ato ang nasod ug bisan sa uban nga nasod usab, daghan pod gusto nga
matapos na ang mga political corruptions. Siguro sa mga estudyante, katong mga mag-graduate ay unta karong tuiga, sorry kayo, wala sila nakasaka sa stage tungod sa COVID-19. Pero ang mga ginikanan og mga estudyante gusto pod makagraduate o gusto na pod nga matapos na ang ilang pag-eskwela aron nga makatrabaho, makatabang sa pamilya. O daghan pagayod nga mga aspeto sa atong kinabuhi ang gusto nato nga matapos na. Kabahin na ato ang wag nga relational infidelities ug daghan pang mga dautan nga nagahitabo karon diri sa ato nga palibot sa kalibutan. Kung kining tanan katong gipang mention nako matapos na gayud, surely and certainly kitang tanan mangalipay. Pero usa ka kamatuoran kay dili tanang katapusan mudala kanato sa kalipayan. Adunay mga katapusan nga sakit ug subo kaayo bisan nga huna-hunaon lamang. Ako aduna ako'y usa ka kasinatian katong bag-o pa ko nga na-ordain nga pare, 5 months pa ko nga pare. February 19. Ang ako ang magulang 33 anyos. Gi-heart attack siya. And as a young priest, sakit kayo bisan tod nga pare ko, grabe ang ako ang hilak ato nga time. When I was on my own, sulod sa sakyanan or in my room, or layo sa katawhan, gasyagit yun ko sa kasakit. Kay murag lisod kaayo nga natapos na ang kinabuhi sa akong magulang sa ingana nga edad pa lang, 33 anyos. Ug ako wala gid ko nalipay nga nahitabo to siya gani katong gina-resuscitate o gina-revive siya sa mga nurses ug sa doktor. Samtang nag-anoint ko sa iya, nagtulo gayod ang ako ang luha. O ako gisang gisultian nga, kuya, kung kaya pa nimo sukol. Kung kaya pa gyud nimo sukol. Pero after sa anointing nako, pagawas nako sa emergency room sa hospital dito sa Adventist Hospital sa Davao, nihangad jud ko sa langit nga, Lord, wala naman ko'y mahimo. Naa na gyud sa imuhang kamot ni siya. O kung diri lang gyud iha kutob ang kinabuhi niya, ako na siyang itugyan sa imuha. Kato sakit kayo nga katapusan ang ako ang nasinatian. O very significant karon sa ako ang pagpamalandong nga ang ako ang magulang namatay 33 anyos. Og sa Jesus pod sumala sa ato ang mga nadunggan, nabasahan ug natudloan nga at that age, around that age, si Jesus namatay usab. Usa lang po to siya ka consolation sa ako ang bahin. Pero karon kining pulong na Jesus nga natapos na, unsa may buot ani ipasabot. Atong masayran ang unod o ang kabililho ni ining maong pulong, kahulugan ni ining maong pulong, kung atong masabtan nga si Jesus mianhi sa kalibutan, isip usa ka sinugo, isip usa ka pinadala. Gani, dito sa Gospel ni St. John, chapter 3, verse 16, very familiar kayo tani, dito gisulti nga, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini, gipadala niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya, dili mamatay. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, dili sa pagsilot, kundili aron sa pagluwas niini. Sa Jesus, usa ka sinugo, usa ka gipadala sa amahan. Busa kining pulong niya nga natapos na, kung sa mga military pa ni siya, ato ni siyang matawag nga mission accomplished. Ug tuod man, kung unsa tong misyon
nga gitugyan nga gi-entrust sa amahan kang Jesus, iyaha gayod nga natuman kini og hangtod nga nahuman ang iya nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, iyaha kining gituman. Indeed, mission accomplished. Sa Jesus, siya ang missionary of the Father. O kitang tanan, mga sumusunod na Jesus, we are the missionaries of Jesus. Aduna kitay misyon. Ug unsa man ang misyon nga gitugyan ni Jesus alang kanatong tanan, alang kanimo. Una sa tanan, ang atua nga responsibilidad sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi or kaugalingon, mao kana ang misyon nga gitugyan sa Ginoo ni Jesus nganha kanimo, nganha kaniya, nganhi kanako, nganha kanatong tanan. Ug kana nga misyon susama sa ato ang master sa Jesus, unta ato po kana nga ma-accomplish pagkahuman or pag-abot sa ato ang panahon. Busa, kung ikaw usa ka amahan, be a good and responsible father. That's your mission. Kung ikaw usa ka inahan, be a good mother, a faithful wife. Kana ang imuha nga misyon. Kung ikaw usa ka anak, ayaw paggahi-gahi og ulo. Paminaw sa imong ginikanan. Dili lang no, madungog nato kanunay ang mga bata karon caught up na kaayo sa kuan sa mga gadgets. So much so that nga murag wala na sila'y time o panahon mutabang sa ilang panimalay, mutabang sa ilang ginikanan. Pero that's not your mission. Be more responsible. Aduna kitay misyon nga gitugyan kanato. Pero unsa man gayod ang ultimate nga mission ni Jesus? Ang ultimate nga mission ni Jesus mao ang pagdala kanatong tanan, pagdala kanimo sa imong asawa, sa imong bana, sa imong anak, sa imong tibok pamilya, alang kanatong tanan ngadto balik sa atuang amahan. Mao ang atua nga kaluwasan. Kabalo ba ka nganong namatay sa Jesus, nagpakamatay sa Jesus, nagpalansang sa cross? Tungod kay gusto niya maluwas ka. Maluwas kitang tanan. Ang atoa nga kalag. Busa, ang ako nga hagit alang kanatong tanan karon, unta, dili nato pasagdan og pagapasipadan ang misyon ni Jesus. Iyahang gihalad, iyahang gihatag ang iyahang kaugalingon alang sa kaluwasan sa imo ug sa akong kalag. Unta, dili nato na kalimtan og labaw sa tanan, dili nato pasagdan ang health sa ato nga kalag. Sumala pa ni Pope Alfonso de Ligore, niingon siya nga, the greatest affair of man here on earth should be the affair of the salvation of his or her soul. Dili ang business affair, dili ang love affair, or unsa pa na nga klase nga affair, but rather the affair of the salvation of souls. Kay tungod sa ato ang kalag, tungod sa gugma sa Dios kanato, tungod sa kaluwasan, alang sa kaluwasan sa atong kalag, iyahang gihalad ang iyaha nga kaugalingon. Secondly, ang pulong ni Jesus nga natapos na, kini usa ka tingog sa kadaugan, dili sa tingog sa kahadlok. No, kitang tanan karon musulti ta nga matapos na unta ang COVID tungod kay nahadlok ta matakdan. Nahadlok ta nganong mahadlok man ta matakdan tungod kay we know for a fact nga makamatay ang COVID. Pero kining pulong ni Jesus natapos na, dili ni siya pulong sa kahadlok kundi pulong sa kadaugan. In a sense nga, sukad pa lang sa pag-anak ni Jesus, ang iyang kinabuhi, giputos na sa pagsulay, sa paglutos, sa pag-persecute, sa pagtintal. Pero since His birth,
until his last breath, si Jesus nagpabilin nga makanunayon ug matinud-anon ngadto sa iyahang nga amahan. Mao na siya, in that sense, nagmadinaugon si Jesus. Tuod man namatay siya, pero ang kamatayon nato diri sa kalibutan, it does not defeat. No? Kay kining kamatayon nato diri sa kalibutan is just part and parcel of our journey pabalik ngadto sa atong amahan. Mao bitaw na nga si Jesus, bisan nga kahibalo siya nga mamatay siya kung moadto sa Jerusalem, wala gyud siya nahadlok. He still carried on, wala siya midagan. But rather, he entered the city of Jerusalem. Ngano man, kahibalo siya mamatay man siya, nganong niadto pa man siya, tungod kay kabalo siya nga ang kamatayon dili mo'y katapusan niya, o dili pud usab kana ang imuha nga katapusan. He knows nga after ma-fulfill niya ang iyang mission, there is a life much, much better sa kinabuhi nga iyang nasinati dinhi sa kalibutan. Ug kana nga kinabuhi, mao pud kana ang atoa nga padulngan o ang atoa nga adtuanan once ma-fulfill nato ang atoa nga mission in total faithfulness and fidelity sa kabubuton sa Dios. Busa mga igsuon, sa ato ang pagpadayon sa pagpamalandong karon, unta sa akong hagit ganina, unta dili nato sayangon kung unsay gihimo sa Dios, unsay gihimo ni Jesus alang sa matag usa kanato. And this is the time kung unsa na pod ang mahimo nato alang sa uban, alang sa atong kaugalingon, alang sa atong kaluwasan, alang sa atong pagpasalamat o pagpasidungog ngadto sa atoa nga manluluwas ngadto sa atoang langitong amahan. Unta inig-abot sa adlaw mga igsuon, inig-abot sa atoang panahon o sa atoang oras. Kung musulti na kita, Ginoo, natapos na ang ako ang panahon, susama ni Jesus, unta, mo graduate po ta with flying colors. Though si Jesus, nahuman ang iyang kinabuhi naa sa cross, but He was exalted. Dili lamang sa mga mata sa tao o mata sa kalibutan, but most of all, He was exalted in the eyes of God. Ug kana pud unta ang mahitabo kanato inig-abot sa ato ang panahon. Natapos na, kung moabot man kana unta, with flying colors ta. May God bless us all. Amen. Palihog, mangluhod. Magampo kita. Ang akong mga mata sa gihapon, nagsudong kanimo o Dios. Lingi ako nga maluoy ka kanako, kay biniyaan ako og sinakit ang mga kasamok sa akong kasigkasing. Kadako o kuhaon mo ako gikan sa akong kagulanan. Nagaka ako sa kahingpitan sa kasing-kasing kay nimo nagalaom ako. Tubson mo o Dios ang imong katawhan gikan sa tanang namong mga kalisdanan. Amen. Palihog, Indog. Aming saya at hapis, tanglaw kang kaaya-aya. Ang ikapitong pulong. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang mupaambit bahin sa ikapito nga pulong, mao si Most Reverend Abel C. Apigo, D.D.
Bishop of Mati. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Mga alas 12 na kadto ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug bitakyo pagkagitngit sa tibok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil na nagbitay dito sa templo. Unya sa kusog na tingog misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasultin ini, namatay siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karon maminaw kita sa pamalandong bahin sa ikapito nga pulong. Palihog manglingkod. Ang pagkangit-ngit sa kalibutan, gipadayag usab diha sa libro ni Propeta Joel nga nagkanayon. Magpakita akog ilhanan sa langit ug sa yuta. Mungit-ngit ang adlaw ug pula ang bulan daw dugo. Sa hapit na mahitabo ang kahibulungan ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo. Gikan sa libro ni Propeta Joel, Kapitulo 2, versikulo 30 hangtod sa 31. Dugang paniyana, si Propeta Amos usab nagkanayon. Niadtong adlawa, pasalupon ko ang adlaw bisan udto o pangitngiton ko ang kalibutan sa adlawng dako. Ako ang Ginoong Dios, nag-ingon niini. Kini maong nga larawan sa kangitngit, mao ang nahitabo sa pagkamatay sa atong Ginoo. Sa dihang mitugyan siya sa iyang espiritu ngadto sa Amahan, na sinati usab ang kangitngit sa kalibutan. Mura kana og larawan sa kadaugan sa dautan. Apan sa pagkatinuod, kini larawan sa pagbangutan nga ang maluluwas mibiya na gikan sa kalibutan ug mibalik ngadto sa Amahan. Diha sa pag-ingon sa atong Ginoo nga itugyan ko ang akong espiritu ngadto kanimo. Some of the biblical experts would say the dying of Jesus expresses his supreme human dedication. These words are quotation coming from the book of Psalm, chapter 31, verses 5 to 16. Nga diin, gitugyan niya ang iyang espiritu. Ginoo ko, luwasa ako. Kay ikaw, Dios, nga dili gayod mo pakyas sa imong saad. Kini nga mga pulong, mga kaigsunan, nagpadayag sa usa ka pag-ampo ug pagsalig ngadto sa Amahan sa panahon sa kalisdanan. Mga kaigsunan diha sa tuwang kinabuhi, nakasinati usab kita og kangitngit. Usa ka tawo nga nag-ilaid sa kalisod tungod sa suliran nga iyang gisagubang makasinggit gayod sa makusog. Ginoo, tabangi intawon ako. Itugyan ko kanimo ang tanan.
ug daghan sa atong mga kaigsunan karon nga diin nakasinati usab og kangitngit diha sa ilahang kinabuhi. Nianang mao nga panahon nga kita anaa sa ngitngit, makasinggit gayud kita, Dios ko, kanimo itugyan ko ang tanan. Niadtong miaging Enero 25, mura Chinese New Year man kadto nga diin misugod ang balita sa sakit nga COVID-19. Nga diin niadtong tungura usab ang mga kaobispuhan naa sa CBCP meeting. Ug mao kadto nga giauhag ang matag diocese sa pag-ampo gayod sa Oratio Imperata aron pagsangpit sa Dios nga diin maundang kining maunga sakit. Kita nagsangpit kaniya. Ug taas-taas na ang panahon nga diin kita naa sa gitawag nato og enhanced community quarantine. Nga diin ang matag pamilya nakasinati gayod sa lisod nga sitwasyon. Dios ko, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Usa ka pagtugyan nga diin nagpadayag nga kita nga katawhan usahay nakabati na nga walay kontrol diha sa mga panghitabo sa ato ang palibot. Sa diha nga may grabe ang pagtakod nining mao nga sakit ug miabot na kini sa atong nasod sa tunga-tunga sa bulan sa Marso nga diin kita dinhi sa atuang probinsya sa Davao Oriental ug sa atuang diocese sa Mati naghimo nining gitawag nato og joint announcement sa simbahan o sa panggamhanan sa probinsya. Umaw kadto nga niadtong Marso 18, kanako uban sa tuang gobernador sa probinsya o mayor dinhi sa tuang syudad sa Mati, among gipahibalo ang circular letter number 2 o ang executive order paghangyo sa katawhan nga diin mo kooperar nining kampanya sa pagbatok nining maong sakit. Apan mas labaw ang kabalaka mga kaigsuunan niadtong mga pamilya nga naay mga anak nga nagtrabaho dinha sa mga ospital ug sa mga laboratories ug uban nga mga staff nga maoy nag-atiman sa mga masakiton. Sa makadaghan ngay gayon, nakadawat ako og text message, Bishop, iyampo in town akong anak. Diha sa FB nga message, Bishop, paghalad in town og misa alang sa akong anak. Kahingawa sa mga ginikanan ug mga kaigsuunan sa ilahang mga membro sa pamilya nga naa nagatiman sa mga masakiton. Apan mga kaigsunan, sa atong panahon karon dili lamang diay ang mga OFW sa atong gitawag og mga bayani sa atuang nasod. Karon ato nang giila ang mga naa sa medical profession nga mga bag-ong bayani diha sa atuang nasod tungod sa ilahang pag-atiman alang natong tanan. Amahan sa imuhang mga kamot, this is always a shout of security, a shout of dependability, nga diin atong gitugyan ang tanan to somebody who has the control of everything.
Sa karon nga sitwasyon, kita hiniusa nga nagtugyan sa tanan ngadto sa labaw nga makagagahom. Sa kamot sa ato ang labaw nga amahan, buot nato nga diin ipadangat ang atua nga mga kahingawa. Mga ginikanan, unta nga gusto mo uli sa ilahang panimalay, aron mugakos sa ilahang mga anak, aron makig-uban sa ilahang mga membro sa pamilya, apan dili nila mahimo tungod sa tawag sa ilahang trabaho. Ug mao kini karon nga sila mitugyan ngadto sa Dios sa tanan nga nila nga mga kahingawa. Apan luyon nining tanan, dili kita mawad-an sa paglaom. Ang atuang kanhi nga Santo Papa, Pope St. John Paul II, misulti alang ngadto sa pamilya, mga pamilya diya sa pag-ingon. Do not be afraid of the risks. God's strength is always far more powerful than your difficulties. You too should be fearless, ever ready to give to witness to you to the hope that is in your hearts through the gospel. Ayaw kamo kahingawa, kamong mga pamilya, nga kamo dili mahadlokon kay ang Dios mas labaw nga gamhanan. Singgit sa pagtugyan sa mga pamilya. Ug karon usab ang singgit sa pagtugyan sa atong nasod. Dili lamang ang ato ang nasod ang nag-atubang nining maunga suliran. Mura og ang tanan anaa sa kasinatian sa kangitngit. Apan luyon nini mga kaigsunan, dili kita mawad-an sa paglaom, batunan nato ang panig-ingnan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Gitugyan niya ngadto sa amahan ang iyahang kaugalingon. Kita usab sa atong bahin, dili mahikalimot sa pagtugyan ngadto kaniya sa atong espiritu. Labaw na gayod ang pagtugyan sa panginahanglan sa ato ang pinalangga nga nasod. Ipadayon nato ang paghupot sa pagtuo nga dili gayod kita pasagdan sa Dios. Sa Ebanghelyo ni San Mateo nagkanayon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong palasunon ug papahulayon ko kamo. Isangon ang inyong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Kita nga nabugatan, kita nga nag-ilaid diha sa kalisdanan, muduol ngadto sa tuang Ginoo ug mangayo diha sa kagaan, sa paggaan sa palasunon nga atua nga gipasan. Kung kita malaumon nga mosalig sa Dios, garantisado gayod nga isip usa ka nasod, isip Kristiyano nga nasod, ato gayod nga malampasan kining mao nga suliran. Sa makadaghan nga higayon, ganahan kita maminaw, ug gani mo quote kita sa gisulti ni John F. Kennedy, kanhing presidente sa Amerika. Ningon siya, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Bisan naa na kitay mga ginagmay nga mga ayuda nga nadawat gikan sa kagamhanan, apan dili kinatunanaon nga kita ang magdawat. Naa kitay ihatag
alang sa atuang nasod. Ug bisan ang gamay na lang nga atuang mahatag, ang pagpuyo sa atuang panimalay, stay home, mao kini ang atuang nga dako nga mahatag sa atuang nasod aron mapadali nato ug human kining atuang gisagubang karon. Our contribution to our country. Ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Ug mao kana nga diin kita karon bubuhat usab sa atua nga mga lakang. Usahay mubati kita nga desperado na kita sa atong kahimtang. Apan mga kaigsuonan, dili nato hikalimtan nga diin kita adunay higayon sa pagsang-at nining tanan ngadto sa labaw nga makagagahom. Diha sa atong kabahin, padayon na lamang kita nga maningkamot sa pagbuhat sa mga maayong lakang aron makatabang kita sa pagsulbad sa suliran. Ang mahal nga Berhen Maria, ani agayod sa tiilan sa krus, nagbarog siya. Sa ikatulong pulong si Maria, gitugyan ngadto sa pinalanggang tinunan. O ang pinalanggang tinunan, gitugyan usab ngadto sa mahal nga Berhen Maria. Let us entrust ourselves and our country to God. Let us ask the intercession of the Blessed Mother. Let us consecrate our country to God. And let us consecrate our country to the heart of the Blessed Virgin Mary, nga kanunay nga nagampo alang kanato. Ug sa ingon ni kita makaabot diha sa kahayag sa kasulbaran nining maong suliran. Sa katapusan ato kanunay nga dalahon ang atong mga kasing-kasing nga atong gisaulog nining Semana Santa, nining atong saulog sa pasyon sa tuwang Ginoo nga adunay pagkabanhaw. Ang tanang matang sa kangit-ngit ug kalisod aduna gayoy kadaugan diha sa gahom sa Dios. Busa mupadayon kita nga mulakaw dala ang paglaom ug ato pod nga isinggit kanunay ngadto sa Amahan. Amahan sa imong mga kamot, itugyan namo ang among espiritu. Ug nini nga pagtugyan na kita dili biyaan sa atuang labaw nga makagagahom. Panalanginan unta kitang tanan sa Dios. Palihog mangluhod. Let us pray. O sanctifier of the people of God, light that illuminates the hearts and minds of men, fill us and enkindle us with the fire of your divine presence, for you have renewed the face of the earth. We rejoice, praise, and thank you for your comforting presence at the last cry of the final commitment of a dying son to a loving father. O Holy Spirit, the consoler, ever-abiding power of God's people on the move, be with us. As always, for into your total dominion, we commit our spirit. Amen. Palihog, lingkod.
Mga kaigsuunan, si Jesus nga nagbitay sa krus diha sa kasakitan nga misinggit sa 7 kakatapusan nga mga pulong. Pansayod kita nga sa tiilan sa krus anaa si Maria, ang mahal nga Berhen Maria, nga diin siya nagbarog diha. Nga siya usab ang inahan nga nakadungog ug namati niadtong 7 ka pulong. Diha sa tuang pagtapos sa tuang pamalandong sa 7 kakatapusang pulong sa tuang manluluwas, atong pangayoon diha sa mahal nga Berhen Maria ang tabang diha usahay sa tuang pagkawalay pagtuo, diha usahay sa tuang mga kahuyang, diha usahay sa tuang pagkamakasasala, aron kita mabag-o diha sa atuang pagtuo ug mubalik ngadto sa atuang Ginoong Hesus. Kita musalig pag-usab diha sa iyahang pulong, ang pulong nga puno sa kaluoy ug gugma, ang pulong nga puno sa pagpasaylo ug pagkamakiluluyon. Kitang tanan, maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap. Ug manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen.